Ang ako ang ika-advise lang ani mga bade sa mga bag-o pang nagsugod og pamuhi og mga paitlog nga mga manok. Kung naamoy magsakit bisan usa ka buok manok, inyo gunang tambalan tanan kay para dili magtakod. Kay kung magsakit man gud ang imong mga paitlog nga mga manok, dako kay ka og kalugi ana mga bade. Kay gawas nga gasto na sa tambal, dili pa gud na sila mangitlog. Karong adlaw mga bade kay ikatulo na nato karon ka adlaw nga ga bacteria flushing ta sa ato ang mga paitlog nga mga manok. So mao na ni ang last sa tulo ka adlaw nga painom nato nila. Maura gyapon ang mixture or dosage nga ato ang gibuhat diri mga bade. Sa 5 ka grams nga Premoxil powder, usa ka galon nga tubig. So bali kaning ako ang gibutang diri nga tubig sa baldi, sinukod na daan ako ni sa 5 ka galon. So bali 25 grams ang ako ang gibutang diri nga Premoxil powder mga bade, kay 5 ka galon man ang ato ang gibutang diri nga tubig. So mao na ang kolor basta ang ato ang gamiton nga tambal pangpatay sa mga kagaw or bakterya sa ato ang mga manok. Color blue na siya mga bade, basta pampatay sa mga kagaw. Unya kung isigutan po nato ang kolor sa mga vitamins, color pula po na sila. So mao nay timan-an ninyo mga bade, basta gani color pula mga vitamins na siya. Unya ang color blue kay mga pampatay na siya og mga bakterya. So diring dapita mga bade kay makita gud nato ang ato ang mga manok diri nga basko gud sila. Taas kay sila og energy basta mag bacteria flushing ta. Ikatulo na ron nila kaadlaw sa pag-ininom sa ato ang gihatag nga tambal. So mao ni silang nanga-abtik na ni sila karon. Sure gud ko mga bade 100% nga nangamatay nato tanang mga bakterya nga nagpuyo sa ilang lawas. Kay makita gud nato sa ilahang panit sa nawong mga bade nga namula na sila. Dili pareha atong una nga na nagluspad ang ilang mga panit sa nawong. So kaning naa diri sa ilalom nga ako ang gilahi nga mga manok, maunig katong mga manok nga nagsakit sa una, katong mga gipang sipon. So karon kay naulian na ni sila, wala na ni sila galuya ug kusgan na pud kayo sila mga on. Kaning isig kakilid sa ako ang gibutangan nga mga nagdaot nga mga manok, wala na ko nabutangi dira mga bade. Bakante ra na dira kay para dili sila mag-abot ug para po dili magtakod ang mga manok nga naisakit. Ko ang ika-advise lang ani mga bade sa mga bag-o pang nagsugod og pamuhi og mga paitlog nga mga manok. Kung naamoy magsakit bisan usa ka buok manok, inyo gunang tambalan tanan kay para dili magtakod. Kay kung magsakit man gud ang imong mga paitlog nga mga manok, dako kay ka og kalugi ana mga bade. Kay gawas nga gasto na sa tambal, dili pa gud na sila mangitlog. So bot pasabot ana mga bade, kung dili na sila mangitlog, wala pud kay income plus nagasto pa ka sa ilang tambal. So mas nindot gud ang alerto ka mga bade. Kada adlaw imuha gud nang check up ng imong mga manok dira kung naabay nagluya or naay nagdaot. Kay once gani dili na nimo mabantayan dayon kanang mga bakterya ana mga bade, kay may spread out na dito sa imong tanang manok kay gausa ra man na sila og drinker, magtakod man na dira. Unya diri na lang pud ta kutob mga bade, ug unta wala na sayang ang inyong oras sa paglantaw sa ako nga video. Ug unta namoy nakatunan bisan gamay. Kita-kita na pud nya ta sunod.